everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. The Board of Directors' decision is final and executory. Atagi ko sa evaluation report, gikan sa tanang members sa production department within this week, Mr. Binipuerte. Is that clear? Laing auto kining gipagamit ni Mr. Virgilio pinaperte na ako. Aron pagsunod sa auto ni Ranito. Kau ba nang kingalan og Judia? Ganong parehas magit ka silagnaw ni Lijula? Ngano gid ka? Oy, hala! Mao ba di ay inday? Nasuko ka di ay niya to, Mr. Virgilio Binipuerte? O, Manang Rosaura. Tungod kay iya kong gipakyas sa among kasabutan. Kotor ba siya pasalig? Ngat ka medyo kuno sa iyang anak mo ay magkadayon. Pero hain naman. Nakikrelasyon na hinoon sa iyang sekretary. Oy! Pagkadili ko di ay makatarunganon. Nalupig lang kong iyamot ng babae, Manang Rosaura. Gitandog ang akong garbo sa kapobreng babae. Aw, ikitang usahay ko di inday. Ang mga panghitabo, maoy mo pahimatnon ka nato nga dili mahimong kadiktahan ang pinitik sa kasing-kasing. Manang Rosaura. Bitaw, inday. Di malas ko pag-abot na sa gugma-gugma. Ayaw pagsultig sama ni Ana, inday. Ayaw pag-ingon nga di malas ka sa gugma, kay wala ka paggani taong gikarelasyon. Musulti ka na ni Ana. Sila nito lang ang gipangandoy ko ikarelasyon ng wala lain. Oy. Dalagita pa ko sa ding ako siyang nakaila. Second year high school pa ko. Ipangandoy ko na siya. Sukad pa ni ato mga panahon na. Eliakim, nauli mo na ba ang gigamit mong auto? Mr. Virgilio, Binipuerte, sir. Oh, sige. Pauli na yung nga sa bahay. Aron tong kasabutan ang dugang pangpagabuhaton. Oh, okay, sir. Sige, bye. Okay, bye, Eliakim. Kinahanglan nga mahipos ko na si Judea Florante. Aron, mabalhin na nga to kang Brina Garces ang pagpati ni Iho Ranito. Og iya na yun kining pakaslan. Ano gudyo kayo si Brina Garces tungod kay siya lang ang bugtong Yahweh. Aron maangko na mo ang mapa sa mga bahandi na sumapa sa karaang kasaysayan. Gilubong sa usa ka misteryosong langob. Ug ang mapa niini gihuptan sa katapos ang kaliwan sa supreme leader sa kaning kulto nga sungayan na mao si Drako. Ug niining panahon ang katapos ang kaliwat ni Drako mao si Brina Garces. Si Brina. Siya ka rin nanawag ka. Hello, Brena. Kamusta ka dito? I'm fine. Kaya nga naman di ha, Brena? Wa man. Para namumusta na ko di mo? Angay ba ka na ikibong? Tungod kay wa kay angay pangumustahon ako. Naa. Katingali pa magdili ka happy sa imong kinabuhi.
Human ka makigrelasyon ni Judea Florante nga imong sekretary. Nasayop ka. Happy kay kauban niya. Kompleto nga akong kinabuhi. Kompleto kung kauban ako siya. Dili ko magkamaong mo dawat og kapildihan, Ranito Villafuerte. Oh, bahala ka. Basta kay gisulti na nako nimo ang tinuod. Timan ikinira nito. Kung dinahon ko ng gibuhat ng pagpasakit nako. Paabot na! Kay mo bawas ko. Brena, Sige. Padayon sa pagpagkabuang mo ni anang babayhana. Tan-aon ta. O dili ka ba unya magduhi raw o magpanguta na kung hain na si Judea? unsa? Tan-aon ta lang. Please, kung ano sa may mong plano na utang bato kan Judea, ayaw na padayon na, Brena. Buhaton ako. Oh. Akong buhaton, Ranito Villafuerte. Pues, magkamatay ta kung imo ng buhaton. Nasuko siya manarusaura. Nasuko si Ranito Villafuerte. Uy, hala. Maubadi ay, Inday Brina. Dili yun ako madawat ang akong kapildihan, manarusaura. Uy, Inday. Unya siyalan man di ay imuhang giplano. Ako silang hatagan og leksyon, manang. Siyalan? Oh, sama sa kong paghatag og leksyon kang Mr. Virgilio Villafuerte. Karong mga panahon na, nagkaratol-ratol na siya. Mura naggisilian ang sampot. Kay mihinin na ang iyang demand sa global market. Uy, hala. Pagkaluoy, God. Gusto kong magkaamgo sila nito sa dako niyang kasaypanan. Kung nga nung mas gipili niya katababayhan naman ang. Kung mahimo, muluhod siya sa kuntilan. Uy, hala. Siyalan magkaintaway na hunahunaan niyang buhaton batog sa iyang karibal nga babae. Uy, intawon sa buhay? Siya ba? Mangita palang unta siya uglaan. Pagkadaghan niya Igwapa gud siya niya kwartahan pagayat. Ay naunsam sab kini si Inday Brina ay. What cute. Gipasagdan na ko ni Tomas. Pero hain na iyang gisaan ako nga naas siya bisag asa. Kaya ako siyang giya. Akong gabay ning misyon ko sa kinabuhi. Diyos ko. Ikaw na'y bahala na ako, Diyos ko. Sinyalis lay ako pangayoon ni mo. Matagbuhat kong dili maayo. Langit to na mga amahan. Ihatag na kong sinyalis sa usa ka buhat kadautan. Si Tomas kani adto. Mao ang ginukod tungod kay giisip man siya nga usa ka buhing propeta ni adtong panahon na. Human siya managna. Nga sa mga kamot sa kaugalingong ulipon. Mapukan ang daotang propesiya ni Drako. Aron ilang hari sa kalibutan. Di adtong panahon na. Gilutos o nagtago-tago ang ilong buhi nga propeta. Si Tomas. Ano yun ang si Eliakim? Sir Virgilio, human kog uli sa auto nga mo'y gipagamit mo na ako dito sa display center. Ikuha ko sa bang imong auto ug mo'y akong gimaneho. Ano na tayo pa nagsulti ang importante kayo?
Naibaw na ko kunsa. Bahin sa... Shhh! Ayaw ka na padayon na, Eliakim. Tingali ka doon ay laing magkabati. Sorry, sir. Sige, sige. Sunod ka na ako. Huwag ka na mahibaw, Mr. Virgilio Pinaperte. Huwag ka na mahibaw o makailan ako. Diyos ko. Lamdagi ang iyang una-una. Paamkuha siya samtang dili ba uhay ang tanan. O pasaylo pa siya. Kasama niya itong ibo pinasaylo. Huwasab siya masayod sa iyang kipuhan. Kini. Gamita gini, Eliakim. Armas? Unsaon nimo ka nang gigunitan nimong armas, sir? Imo kini gamiton. Saon sa? Imong patyon ang hinampak ka babae. Katong Judea Florante. Sir, dili ko kriminal, sir. Aron ako lang buhaton sa tumang kasayon. Mauna ka na ang nakita kung katapos ang solusyon. Patya si Judea. Ginoo ko. Pasaylo akin nagtawa na kayo siya masayod sa iyang kipanulti karon. Nasanapan lang siya sa tumang kasuko. Usa man, balibaran pa baghapon ko nimo. Eliakim, Sir Virilio, kaya nimo ka ng buhaton, Eliakim. Nahibaw ko ni Ana. di na gid ko gusto mahinumdum pa sa akong kadautan sa ako pang kapanahonan, sir. Oh. Sir Virilio, Kung dautan ka di ay kanihanto, nasa ato pa, dili na lisod alang kanimo ang paghimo og dautan. ambi ang pistola, Mr. Virilio, Bineverte. Adi, Eliakim. Doon ta. Gipiyong niya iyang mga mata. O, murag, ni-concentrate siya. Samtag igunitan og hugot ang armas. O gitapion niya diha sa iyang dugan. Diyos ko, kung itukot mo man, kinibaw dinautan ka buhat. Imo kapupot ang paghihapon may patuman. Oh, Eliakim, usay na hitabo na ng imong ilong. Ngano, dunay duko nga may dagay-day. Oh, Salamat, Diyos ko. Salamat sa sinyalis ng imong ipadangat. Eliakim, sabton ko ba nga ang pagsunggo niya ng imong ilong? Nagtimaan nga supak ang Diyos sa pagdawat mo sa mando nga dautan? Sir, pasaylo ako. Oh, akong nasaksihan ang tanan. Unsa ka man di ay kayon, Eliakim? Unsay misteryo nga naglimin sa imo pagkatao? Ha? Sultihi ko. Sige na, unsa ka man kayon? Ang nakita og dailhan mo na ako, sir. Maulamang ako sa akong pagkakaroon. Oh, Kung doon naman ko'y kagahapon, kana ako nang gilubong sa kalimot sa ngalan sa akong kamhanang Diyos. usa ka ba ka propeta ning modernong panahon, Eliakim? Dili ko mahimutang sa kipahat ni Brenna. Nabalaka ko para kang Judea. Di lang gid siya magpagsayaw pa. Kay ako ang mamahimo niyang kaaway. Tingalig mapatay ko siya. Kung may dautan siyang buhaton kang Judea. Nanawag siya. Usap kayang toyo. Hello? Unsay mo toyo? Mr. Renito Benafuerte. Alauna Jess na sa Katlaon. Ay, nagkarong orasa si Judea. Unsa? May gihimo ka ba dautan niya? Ha? Brenda? Hain ka sa Judea. Hain ka siya. Mapatay tagig ka.
kung may gibuhat kang daotang kang Judea. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.